Naalarma ang ubang mga residente sa posibleng kriminalidad dihang gipuy-an na matudpa og mga individual ang ilawom nga bahin sa tulay nga anaa sa sentrong bahin sa Zamboanga City. Ani ang atong balitang barangay. Sa usa ka konkretong tulay nga sakop sa barangay Santa Maria, Zamboanga City, makit-an kining gipang sablay nga mga sanina. Gipanag-iyahan di ay kini sa pipila ka mga individual nga namuyo sa ilawom sa maong tulay. Gibana-bana ang anaa sa 20 ka mga individual, laki pa nga menor de edad, ang namuyo dinhi ilawom sa tulay. Og ang ilang sitwasyon dinhi nagkinahanglan gayud og pagtagad gikan sa lokal nga kagamhanan. Usas sa mga namuyo mao ang 17 anyos nga si alias Andy. Sumala niya, wala kuno sila'y laing kapuy-an. Kampante rasab sila sanglit dili man daw bahaunon ang lugar. Wala kaming bahay. Kung matulungan kami ng gobyerno, mabigay kami ng bahay. Nanggalimos kami, tapos nagbili kayo ng pagkain. Sumala sa usa ka residente duol sa tulay, nabala ka sila kay duna matudpay mga individual nga kadudahan ang lihok. Nalikot din note si kisila kito, sali sa puiray nay uno-uno, hindi honest tayong kansa. Tan muda sa abla to sexy gayod, nanusayt ako sa sila tiyan tan rugby. Mga especially mga bata. Hinuon nangayo na og tabang ang barangay sa lokal nga kagamhanan. Any moment, trang kaya gani gayod. So, alam mo yung short meeting ko na CSWD pati un social work. O sa kita ko na sa PDS. So, para pwede gat ko na si once and for all. No? Saka ko na man transfer yan na kulyanan. Nang hinaot sab ang barangay nga maaksyonan kini sa labing daling panahon, aron sab mapakgang ang mga posibleng kriminalidad sa maong lugar. Pwede kami mira ali home, prostitution, ni ali mga paradenarials de allegedly mga drug shabu, istorya gayot LL para na syudad. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak. Para sa One Mindanao.